balikan dia, balikan dia. Patay ka! Patay sa gano'n, Roger! Ang tanawon. Sige kayo, nakadulat niya diri pulis na. Sa YouTube ra. Kurwan na, opat tuloy labaw. Opat ba nagdumta na niya silang do sige lagi si. Time out mo, time out. Plano dia. Apa yang masih ada dia? Wala na? Apa yang masih ada dia, Bang? Video sakin. Apa sa Navy? Wala rin dyan. Mo lang, ito wala lang mo sa. Nah, 6-1 ang isa man. Uy. Oh, way jam. Gawin jam ba? Jam. Oh, tangin na. Kapag hawak pa.
Oh. Sige na ito jamba na dyan. Doan lang. 4-6. Lakan dua oh. Iya, bakal dibuang situ sama iya. Ada iya. Isihan ka dyan. Ya, wala kita yuk. Ini nakalitan na siri na. Oh, kabantay. Kamu mendapat sugat dia. Dahil kas tunga na yun, kuhan mo. Salaw nyo ha. Na. Tira. Oh, God. Lalo ma. Uy, kamu pernah mentukar lagi kan nih? Dua orang. Grabe mga kapatid, dili kayo mga tawa, di nyo kaliyok na. Siya mahi. Ay, bati. Bisa. Mula. Tokanay, gunitay yung ti. Ikaw, silbi ka na ta. Silbi, score. Sorry. Gunitay. Bila na kayo main? Red Ang kumin. 7. Right day. 6. Yan na. Gani, ang tato kay lamang ba? Milen. Uy. Kaya score 6-6. Parehas pa. Nabono sila umas. Sige na. Parehas size na. Oh, itu menit. Oh, stepping up. Oh, menit.
tangkad sa ilalim mo. Balag kayo. Seven six. Matira yung tangkad sa ilalim mo. Lamang. Tutusig na yun. Sarap mo. 8-6. Siya tingko bangkinya mang nado. Boleh i-post na ko. Post. Kailan yung tama na noon? Ano na lang wala lang? Ano na kayo lang kaman? Ayun. Wala. G size. Ha? 10-6 ang score. Chambahe. G City. G Otso. Lang. Lagi benja. Ten eight. Dako lagi gang. Pusin. Itu na.
Hindi na. Ano? Alam mo. Patunga lang to. 12-9 ang score. Twelve ten. Sige, sula. Oh God. Yung last ball, halog ng tirag layo. Shot lang. Game ball.